Maron pa nga igo ra kini nanumba og mga punuan sa kasagigan sa Northern Cebu og namali sa mga kasangahan sa kakahuyan. Apan na matud pa nga dali ra kayong nagabigayon og clearing operations ang matag lungsod nga apektado sa hinungdan nga mga sakyanan nakaagi ra dayon. Inoon dito sa syudad sa Danao, matud pa nga gatusan ka mga pasahero para Islas Camotes ang nangatanggong tungod kay ang biyahe gahapong adlaw para sa Camotes alas 8 sa buntag wa na pabalika og biyahe ubos sa signal number 1. Kasagaran sa mga apektadong lungsod matud pa nakasinati og kusog ka pagagidhagin og pag-uwan-uwan. Ang ubang kalungsuran nakasinati sab og pagkawala sa sugang nagitabnon. Sa lingbahin, sukwahi sa ubang nanag-iya og panimalay, unom ka lumulupyo sa sitio Laurente sa Tejero, matud pa nag-inilugay kuno og pag-demolish sa ilang mga pinayanan. Ngano kaha, tungod kay matud pa ni tanyag ang dakbayan sa Sugbo og relocation site nga matud pa diha rapod mismo sa barangay Tejero. Unya matud pa maka-avail sab sila og free patent sa yuta nga ilang maangkon. Ang unom ka pamilya gitunulan og notice to vacate niadtong Disyembre 24. Sa lingbahin usab sa atong mga balita, wa mahadlok si Chief Superintendent Marcelo Garbo ang PRO7 Director sa hulga nga iapil siya og kiha ni suspended Gov. Gwen Garcia tungod sa pagpangguba niadtong mga tolda diya sa Kapitolyo nga gigamit sa mga supporters ni Garcia. Matod pa ni Garbo nga igo ra siyang nituman sa mando siyang labaw nga si DILG Secretary Maruhas. Ang pagpang-dismantle o ang pangguba sa mga tulda mando ni Rojas o ni acting Gobernador Agnes Magpaling. Sa laing bahin usab sa atong mga balitang lokal, nga hunahunaan ni Kongresista Pablo Jan Garcia ang posibleng epekto ngadto na siyang kandidatura sa pagka-gobernador. Ang suspension order nga gipahantang sa Malacañang batok siyang igsuong gobernadora nga si Gwendolyn Garcia. Parod niya nga mas mahinungdanon ang pagpakitag suporta ngadto siyang problemadong igsuon kung itandi sa pag-atiman ining tungura siyang kandidatura sa sunod tuig kung 2013 election. Ipanayag ni Garcia nga di hinuon siya mabalaka bisan pag mabiyaan iyang pagpangampanya sanglit makabarog man siya pinagi sa iyang kwalifikasyon o track record sa panerbisyo isip kongresista sa tersyero distrito. Samtang gitumbok niya nga di sama sa iyang mga kaatbang nga matud pa magsalig sa mga kalyado nga dili taas nga posisyon sa gobyerno aron maoy mudahan niya ngadto sa iyang kalampusan. Alang niya nga ang nahitabo karon sa iyang igsuon nga si Gwen lakip ng iyang gingon nga pagpanggipit sa iyang mga kaatbang ngadto niya nakatabang hinuon aron mas mulig-on iyang suporta sa iyang mga tigpaluyong ngadto niya og sa iyang partido. Samtang matud niya nga wa siya magsalig sa suporta sa presidente og dili sama siyang kaatbang nga pirming maghangad og tabang sa presidente alang silang kandidatura. Sa lingbahin usab sa atong balitang lokal, na unang higayon sa tibok nilang kinabuhi nga magsaulog ang pamilyang Garcia sa Pasko dito sa Kapitolyo uban silang mga higala. Lakip silang gisaulog kagabi matud pa mao ang birthday sa anak ni Garcia nga si Attorney Cristina Prasco. Mibutyag si Attorney Prasco siya nga wish nga unta matud pa mupatigbabaw ang kamotoran ug ang hustisya og dili sa pag-abuso sa gahom. Ilabi na sa kalisdanan nga giatubang silang pamilya ug mga sugbahanon nga unta giyahan sila silang pagtuo ug paglaom. Samtang si Deputy Speaker Pablo Garcia nagkanayon nga tungod sa maong sitwasyon, nakadesisyon sila nga magpabilin sa buhatan na suspenso niyang anak nga si Gwendolyn Garcia. Sayo nini ni padayag si Pablo nga isip amahan nag-goal kini uban giserve ang suspension order siyang anak atol pagyod ning panahon sa Pasko. Samtang gihangyo nini ang anak nga magpabiling lig-on taliwa sa giatubang nining problema gumikan kay maghari ra ang hustisya sa katapusan. Samtang ang mga suod sab nga higalas pamilyang Garcia
Matod pa midagsa kagabi Diaz Kapitolyo aron ubanan si Gwen Garcia sa pagsugat sa Pasko. Sa laing usab sa itong balitang lokal, gihangop sa suspendidang gobernadora Gwendolyn Garcia ang pagduaw sa mga leader sa United Nationalist Alliance kung una kansang iyang gitawag og Three Kings. Sila si Vice Presidente Jijumar Binay og si kanhi Presidente Joseph Ejercito Estrada og si Senate President Juan Ponce Enrile. Paron pa nga nibisita sa Kapitolyo niadtong adlong Domingo, di nagpabilin si Garcia sukad nga giserve ang iyang suspension order aron sa pagpakita silang suporta alang sa gisuspensong gobernadora. Ni padayag si Estrada nga miduaw siya sa Sugbo aron sa paghatag siyang suporta ngadto kang Gwendolyn Garcia kinsa mao'y responsable sa kalambuan sa Sugbo og nang hinaot sab kini matugba nga ang tarang Sugboanon mo suporta usab sa gobernadora. Samtang nagkanayon si Garcia nga ang moral support nga gipakita sa Three Kings naghatag og kalambuan ngadto sa mga Cebuanos nga dili makapadayag sa ilang suporta alang kaniya. Sa laing bahin sa atong mga balita, miduso og suwat reklamo sa Office of the Secretary sa Department of Education kang Secretary Armin Luestro aron matud pa pagpintol nining dayag nga pag-abuso sa mga bata nga gigamit sa politika o propaganda ni suspendidang Gobernador Gwen Garcia. Samtang kauban ang mga delegado sa Liberal Party ang minor de edad aron sa pagkuha og simpatiya sa publiko. Ini baoy gipahibaw ni Acting Gobernador Agnes Magpali uban nga nakit-an niini ang usa ka footage nga gipagawa sa Sugbo TV nga napokus ni Garcia og mga kauban sa partido og gitudloan ni Gwen Garcia ang mga bata sa paglitok sa ilang partido. Samtang matud pa ni Magpali nga sa pagkakaroon giputol niya ang broadcast sa Sugbo TV gumikan kay wa maklaro ang hanay sa in charge sa mao nga Sugbo TV. Lakip na ang job description sa 35 ka mga kawani nini. Ingon man ang kamahal sa gasto sa daily operations. Ilabi na nga makita usab kini sa channel sa cable. Din gisaway usab ni Magpali ang Sugbo TV nga pulos lamang mga bata ni Garcia sa command nga giumol nga station sa Kapitolyo. Kini gituyo unta aron sa pag-promote ang programa sa Kapitolyo sa probinsya sa Sugbo. Apan gigamit naman hinuon kini ni Garcia sa pamolitika, ilabi na nga iya usab nga gigamit ang kabataan sa iyang propaganda. Salang bayan usab sa atong balitang lokal, nahilandig ngadto sa tambalanan sa Cebu City Medical Center pasado alas 3 ang takna sa kadlawon. Kining usa ka hamtong nga lalaki human siya gidunggab sa pipila usab ka mga standby samtang kini nga maong biktima ubog og nagmaoy diyang napita sa Maydan Ilopes Barangay Calamba Dakbayan sa Sugbo. Ang gihatod ngadto sa tambalanan sa Cebu sa Medical Center gilas pangan nga Leonardo Capuyan 41 anyos giingon nga usa kini ka tricycle driver dias na isgutang napit. Matod pa nga samtang kini nga maong biktima uban siyang mga higala na nag-inom dias na isgutang nga lugar. Apan sa diha nga nahubog na kini nga maong biktima, nagsigi na lang kini siya og panglabay sa pipila lusab ka mga basiyo sa mga botilya. Apan dihay nasuko nga gibuhat nini nga maong biktima og diretsuhan siya sa pagdunggab. Ginamit ang mahait kay kutsilyo nga may resulta sa paghilanding nini ngadto sa tambalanan sa Cebu City Medical Center.